A blessed morning sa tanan. Indeed no, nagpasalamat ta na atong buhing Dios siya gyud ang ato ang dalangpanan, and indeed naagi kalinaw, tinuod na kalinaw na makita nato with him alone. So we are now at sa final chapter of sa atong ginasubaybayan na libro sa New Testament, which is sa Episo, no? And nanata karon sa kapitulo 6, and kung napansin ninyo, no, magsugod naman rin since sa kapitulo 5, mga naghisgot na about sa mga praktikalan sa kinabuhi. And mo ginakong makakatingkanhan sa Ginoo ba na ang iyang pamaagi lahi gid sa ato. Kay sa ato normally gusto ta diretso ta sa praktikalan. Pero ang Dios, no, kitagaan gyud niya og grabe, no, kapitulo 1 ang mga nindot kay na mga kamatuoran about kinsa siya ug unsay nadawatan nato sa iyaha na mga grabe na mga dili maihap na salapi in terms of spiritual blessing. And therefore mao ni ang mga kamatuoran na di ay makapasabot ka nato, makapamotivate ka nato na to live the surrendered life, no, sa Dios. Kay ingani mi siya kabuutan, ingani mi siya kamaayo. So matuman nako karon ang iyahang mga sugo para sa akong pamilya, para sa akong trabaho, para kung kinsa ko, no, so that mo din ni ang mga nindot na mga outcome. So naanata karon sa atong title ani na mensahe for this morning, ang una nga sugo nga may saad sa panalangin. Nindot kayo ni siya. I believe kita tanan naagyoy kuan gyud, no, mag-andam ta kay ug mukaon ta sa pulong sa Dios karong kabuntaga. So Episo kapitulo 6 bersikulo 1 taman ta sa 3. And then Lord willing mo parahiyon ta sa bersikulo 4 next Sunday. So ingon diri, kamong mga kabataan, tumana ninyo ang inyong mga ginikanan. Kay mao kini ang angay nga buhaton sa tinuod nga Kristohanon. Tahura ang imong amahan o inahan, mao kini ang una nga sugo nga may saad. Ug mao kini ang saad aron mahimong maayo ang imong umaabot ug lugwayan ang imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Magampo kita. Ginoo, salamat Lord sa imong pulong. Salamat sa imong kamaayo na kami tanan, Lord, imong gialaw na makamata karong kabuntaga. Kitagaan kami nimo og fresh new day na makatipok kuyog sa among mga igsuon, Lord. Nandili lang namo sila makita dinhi sa kalibutan, kundi kaning mga igsuon na among makita, Lord, all the way sa langit one day. And so, allow us, Lord, sa pagsimba kanimo, sa pagpaminaw sa imong pulong. Allow us, Lord, through your Holy Spirit, na amo kaning matanom ang imong pulong karon na among madunggan sa among kasing-kasing ug ako mong kaning taguon para ipabunga kaninimo ug mausab ang among kinabuhi. Labaw na unsaon namo paghatag sa insakto na pagtahod ug sa pag-give og honor ug obedience sa among mga ginikanan. In Jesus' name, amen and amen. Kani siya na command, no? Sayon na kayo in terms of clarity kung unsay gusto sa Ginoo. Naaragi usa ka buhatonon ang usa ka anak. Iyang duty is tagaan niya og honor ang iyahang mga ginikanan ug moobey siya sa iyahang mga ginikanan. Ingana ra gyud no ni siya kasimple. So karon ato siyang kung ano, no, unsa atong makuha ani na mga nindot kay na mga ginto of truth sa atong kinabuhi kay importante kayo kanato. Nagsugod man na siya, no, sa mga kabataan, children, o sa Griego taktekna, no, tatekna. Dili na siya pasabot gagmay na bata.
Mao man atong pasabot sa English man god no. Usually kung mingon ta children o mga children atong una-una diretso gagmay na bata. Di na mo aplikar kay dako naman ko karon, no? Teenager naman ko or adult naman ko. Ay, papa naman ko, mama naman ko karon, lolo naman ko. No, mo apply gyapon siya habang buhay. Kay ang pasabot ani sa Griego is mga kaliwat. So as long as no, ang iyang sabot na nay nanganak nimo o nay na kay ginikanan o habang buhay kita kaliwat ta nila, no? So para din sa atua, mabata man ta, ma-baby, ma-infant or kung naa na ta karon sa advanced age na kita mismo na nagali tay apo, no? Ug sila na ilahang apo sa tuhod na lugar sa atong mga ginikanan, applicable pa day gihapon ni siya na command sa Ginoo. Naalang siguro yung mausab in terms of how it would look like in life. And mo na atong sa mahisgutan lugar. If you think about it, here in the Philippines, no, sa people under the age of 18, no, sa tanan total population nato, 41.9 million ang tao karon na naa sa Philippines below 18 years old, 18 and below. And if our total population is around 100, no? Almost half. Grabe na gyud ang nausab no na demographic na naanata karon almost na sa minority if lapas na ka sa 19 years old. No? Then naana ka sa gamay na lang kulang. Maapsan na ta in terms of population sa mas manghod, mas bata nato tanan. Now, even though we are unsay tawag nato mailhan ta sa uban mga nasod no na we are the only Christian nation in the world, in Asia, no, we are the one of the no kaning nasod sa tibuok kalibutan na naagyod ang no freedom of being able to exercise our faith in the Lord. Under attack pagid gihapon sa yawa. Ug makita gyud nato no sa atong dinhi even sa Cagayan de Oro na daghan kayo mga pamilya na naay problema. No? Daghan kay mga kabataan karon na more and more ang edad gaubos, no? Mahimong mas bata pagyud na mo engage na in mga crime. Mo engage na in mga certain sins na only older people used to do in the past. Karon, even mga bata, gabuhat na. No, sa mga panimalay, kakadaghan yun ang realidad na naay mga bata, no, na daghan mga bata na gagmay na supak na sa ilahang mga ginikanan. Now, one of the things na imong madunggan sa reklamo is nasulti siya ingani no kung atong ikaw anong usa ka complaint sa usa ka ginikanan ana siya ang mga kabataan karong adlaw ana siya puro ra sila ilahang hunahuna is to live in kaning magpadato or live in luxury, magpahayahay, in other words. Atong mga kabataan karon they have bad manners. Atong mga kabataan karon ang ilang kuan is no ilang gina question or show nila, gina look down nila ang mga naa sa otoridad. Wala say respeto, wala na yung modo sa mga mas tigulang pa nila. Ang ilang mga stinoryahan, nonsense, way padulungan. Dapat nagtrabaho na lang na sila, sige daldal. Kani mga kabataan karon, no? Di na sila mo barog sa mga sa unsay insakto, di na magali sila mo barog kung naay mosulod na tigulang, no? Wala na gyoy tahod. Ilahang supakon ilahang mga ginikanan, storya grabe og complain and grumbling, and ilahang galing i-tyrannize ang ilahang mga elders. Kabuka kinsa nasulti ana? Si Socrates. Kabuka kanus arang ang gisulti?
400 years before Jesus Christ came into the world. Mura na 2023 din, no? Mura din, no? Sabi na ito, karon na as 2023, grabe ni mga kabataan karon. Ay, naaman din nagreklamo na ginikanan sa una. Murag pariha ramang yun gihapon ang yang ginasulti. Amazing, no? Dili day na siya sa panahon, nagi day na sa kasing-kasing di ay. And so, it's a wonderful, wonderful thing, no? Na kani di ay mga atong nainkwentro karon, busa di ay naay pulong sa Dios na mo tudlo nato, na mo equip nato, mutabang nato, no? Relevant siya in all times, at all times. Now, one quick observation before ta mupadayon. Napansin ninyo na sa versikulo 1 ug 3, giuna ang mga kabataan. O sa versikulo 4, dayon ang ginikanan. Don't miss that, no? Kaya naaman na yung order ang Diyos, yan, nagituyo, gindot kaya na siya. Baka huna-huna magunta, ay Lord, dapat unahon ni mo ginikanan. Ang ginikanan dapat yung sakto nila pagtut. Okay, di ba? Kung sakto ang ginikanan, then ila rin ang ipasa sa mga anak. So, di ba? In a culture manggod, where daghan kay problema, ang kuan ba na, kinsa man ang salaan ni, kinsa may nauna ni, the blame shifting ba? Oftentimes, dili nato, sayop ang ato kay atong kasing-kasing o pag hinahuna ang manggod, lain yun nino kung sa pamaagi sa Diyos. Importante kayo ni siya na naani ni order. Busa akong gibulag ang atong mensahe karon, no? Naingon ko una ta sa mga kabataan ug sa sunod na linggo sa mga ginikanan. Nganong significant man na nagiuna sa Dios ug hatag kaning iyang sugo sa mga kabataan. Kita tanan, di ba? Niagi sa kabataan, sa atong pagkakabataan. And kabaluta, sa ato ang nasabtan sa pulong sa Diyos, na ang tanan kita, mga kabataan, wala ta na abot diri sa kalibutan, na automatic na ni siya, na mo-obey ta diretso, o mo-honor ta sa atong father and mother. Dili ni siya automatic. In other words, one of the good news lugar, kung imong tanawon, nagihatag ni na command sa Diyos, usa ka implikasyon makita ni mo diretso, ikaduha na implikasyon imo makita lang diretso, sa kana na order is this, di man ni siya naa sa ato daan. So kung gihatag siya na sugo, then it means pwede ni siya makatunan. So kung pwede siya makatunan, then no, sa pagtudlo ani, obey, no? Sa matudloan ta to obey, magdako ta na naaning katudloan, ginatudlo ang pulong sa Dios sa tuwa, no, ang kabubuton sa Dios, ang pamaagi sa Dios kung sa atong ginikanan, sa atong komunidad, sa simbahan, no, to obey and honor our father and mother. Magdako ta na makatunan nato ni siya. Ang pinakauna na sugo na naay blessing. No? We can be taught. And so, nakita nato, nakatong sa Old Testament, ni nakabase, no? Sa Old Testament time, sa story sa Exodus, in Mount Sinai, ang Diyos iyahaning gihatag na iyahang kabubuton in the form of the 10 Commandments kang Moises sa iyahang katawhan na iyang pinili Israel. And mo man na time no na slowly by slowly ang Diyos ga-reveal siya sa iyahang mga pinili kung kinsa siya ang kamatuoran, kung kinsa siya og iyahang mga kabubuton pinaagi karon sa balaod. And so paghatag ani niya na balaod, makita nimo na iyahang ginatudluan ang iyahang mga tanan, ginatukoy as mga katawhan niya, iyahang mga anak, iyahang mga pinili. Unsaon pag love sa iyaha,
So the Ten Commandments, if we both hunaw-naon, upat ana, gitudluan ta sa Diyos unsaon paghigugma sa iya ha. You shall love the Lord, no? You shall have no other gods. You shall not bow down and worship to any idols. And tudluan ta unsaon pag-love sa iya, what it looks like. And then unom din ana is about how to love others. And ang pinakauna lugar dayon is tahura ninyo ang inyong amahan o inahan. Sumala sa gimando ko kaninyo aron magkinabuhi kamo og dugay ug mahimong maayo ang inyong kahimtang diha sa yuta nga gihatag ko kaninyo. That's the command, no? Mona karon ang quote karon ni Pablo sa Episo, mga Corinthian Christians, mga Ephesian Christians, no? Mga New Testament Christians, para kanato. So, kani na word di ay importante kay nato ni masabton, no? Mga kabataan, tumana ninyo, which is obey, clear makayo, no? And tahura ninyo ang inyong mga ginikanan. Kana siya napulong, no, kanang honor, tahod. Ang atong pagsabot ana is or ang kuanan ano, ang Hebrew ana is kabed. Unsay pasabot sa kabed? Literally ang kabed means to honor, no? Kabed is tagaan nimo og gibug-aton. Naay bugat, no, na imong ihatag ana na tao. And kana siya na weight, no, gigamit na sa na word kabed sa also sa glory sa Dios. Give glory sa Dios. Give kabed to the Dios, to sa Ginoo, no? Natagaan nimo og weight, tagaan nimo og gibug-aton ang Dios. Give honor as well, no, to your parents. Tagaan nimo sila og kibug-aton. Ang nindot kay na illustration is sama sa ginto, gold, no? Naay mga certain na mga bagay na mas daghan, mas bugat, mas mograbe ang iyahang worth kantidad. Na mas kung magkabugat, mas magkagrabe ang seriousness na imong gihatag na sa iyaha. Mas grabe ang honor na imong gihatag, the more it's heavier, weightier. No? So, how does that look? Nganong kana man na word, no? Nganong tagaan nimo gibug-aton? Dara bagikan ang atong Tagalog karon, bigatin, no? Mga bigat kan mo rin ang mga bigat sila, mga big boss, no? We'll see, no? Kung ingana ba pero ang usa ka illustration ana dayon from that gold is tan-awa sa pulong sa Dios unsa kabugat kung imo kini siyang isalikway na pulong. You see, if you're to give honor, kung dili nimo tumanon, meaning dili ko mo to, mo give ko this honor, ang kabugaton karon sa sangputanan is this, the weight of consequence. In other words, Deuteronomy 21:18-21, ingon dira, pananglit ang usa ka tao may anak nga lalaki ug nga gahi og ulo ug masinupakon. Ug dili mo tuman sa iyang mga ginikanan, bisan ginadisiplina na siya, bisan ginasilutan na siya. Naa din na, no? And unsa may consequence sa usa ka bata, usa ka anak nga di, no, magpagahi og ulo og magsupak-supak ragyapon maski ginatudloan na siya sa iyang mga ginikanan. Ang ingon sa kasuguan sa Dios is dadon sa mga ginikanan kining ilang anak ngadto sa mga tigdumana, sa mga elders, and then didto sa ganghaan sa lungsod. Ingon ang versicle 20, ug moingon sila sa mga tigdumala, kining among anak gahi og ulo ug masinupakon.
Dili siya motuman kanamo, gastador, og palahubog. Mura gyapon siya 2023, no? And then, ingon din ni, unya, unsay buhaton nila? Unya, batuhon siya sa tanang mga lumulupyo sa lungsod. Hangtod nga mamatay. Kinahanglan, wadon niyo kining daotang buhat, evil among you. You must purge this evil among you. Think about it. Dili de siya gaan kung ang parusa niya, kung isalikway siya, bugat man kayo. No? So, one way to understand na kaning honor is very important. To give weight to something is very important. Kay makita man nimo in the way it would be punished. The consequence, bugat man kayo. So, kung ang usa ka tao iya kaning i-disregard, iya kaning i-treat murag wala, gaan ra kayo ni wa ra ni dali ra ni ana. Pero ang atubang sa paghukom sa Dios bugat man kaayo. Mo ni ang realidad, no? Na dili mausab. And if the weight of the consequence is so heavy, on the other side, tan-awon po nimo ang kabugaton pod sa pag-motivate kanato sa pagtuman ani na command sa Dios. Ug niingon diha, kamong mga kabataan, tumana, obey your parents, ang inyong mga ginikanan, kay maoman kini ang angay nga buhaton. It is just right, no? Insakto ra gyud, swak na swak, fit ra gyud kaayo tungod kay mga anak naman ta sa Dios. So in other words, the beautiful motivation here, number one, is just right. It looks good, appears good, will feel good, no? Na kani siya angay lang yun di ay ni buhaton. And the second is, naa sa versikulo 3, tahura ang inyong mga ginikanan, aron mahimong maayo ang inyong umaabot. All will go well with you. That is the blessing, the command of this command. Nindot kay siya, no? Kinsa may dili ganahan ana na kinabuhi. Mo man ka niya tong the reason why kinatanan magkayod from Monday till Saturday. No? Mukayod ta nga naman para moabot sa maayo ang atong mga umaabot. Ma-attain na to, di ba? And yet, here it is. The secret of life, the secret of the blessing sa Diyos na iyahang ihatag sa tanan niyang katauhan if mosalig ta sa iyahang pamaagi. Nagsugod siya sa tumana o tahura ang inyuhang ginikanan. Ang ikatulo na nakahatag og pagbugat ani no is og lugwayan ang imuhang kinabuhi, dugangan no ang inyuhang kinabuhi, mutaas ang inyuhang kinabuhi. Ang usa ka kuan na lugar sa commentary ani na command is Proverbs 3 versikulo 1 ug 2. Anak, ayaw gayud kalimti ang gitudlo ko kanimo. Tipigi sa imong kasing-kasing ang akong mga sugo. Ang pulong sa Diyos, no, ang kamatuoran sa Diyos, kay makapauswag. No? It may all go well with you. O makapataas kini sa imuhang kinabuhi. So ang kani siya na truth, no, kung ato ning buhaton, ang general na makita nato sa usa ka life sa usa ka tao is that malikay siya sa daghan kay na mga heartaches and pain if muhatag siya tahod ug mutuman siya siyang ginikanan. Daghan kay siyang malikayan na mga sala ug mga consequences sa sala sa iyang kinabuhi. And that's why, no, makita nimo do dili ta kabalo ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan, makita nimo generally mas tiyadag yun, mas nindot yun ang usa ka anak sa Dios na magkinabuhi in this way. Mas peaceful, mas joyful, mas blessing-filled, in other words.
Now, balik ko sa akong giingon ganina. Realidad man karon na dili tanan pamilya, dili tanan ginikanan, healthy, obedient sa Ginoo. And even if Kristohanon, dili tanan gihapon ginikanan og mga anak. Pero we're talking about parents man, no? Honoring our parents. Dili tanan mga ginikanan sa tawag na normal as according sa pulong sa Diyos. So ang term na is dysfunctional. Ang pasabot lang sa dysfunctional is dili siya able to do or perform or function as unsay dapat. Okay? Muna sang dysfunctional siya. So daghan kayo mga tungod sa sala, tungod sa consequence of sin, because of disobedience, hard-headedness, na naay dysfunctionality sa family. And indeed, daghan sa mga parents ni nagkakakita. And that's why maybe some of us here ba, ringon, wala man kakabalo sa akong sitwasyon. Pastor, dahil kuan makay na akong amahan, muli siya hubog, pangkulatahon mi. Unsaon ako paghatag og butuman ana og muhatag og og tahod, tarong na tahod sa mga ana. No, napabaya man kay sila. I have never seen my father. I've never seen my mother. Ila man mingi abandon. Dili siya sayon, I tell you, because sala is involved man. Devastating man yun ang sala. Perversive man yun ang sala. But still, is there something na makasalig ta sa atong amahan sa langit na perfect ang iyahang ways? Nangano sa tanan tao sa kalibutan, sila man ang iyang gihatag nimo sa imo bilang imuhang ginikanan dinhi. And if perfect ang iyahang ways, perfect ang iyang kaalam, ug ang iyahang purpose sa tanan niyang mga katawhan na ay good purpose, then consistent lang yun sa iyahang karakter, consistent lang sa iyahang ways, na yes, even ang atong mga ginikanan, though dysfunctional, dili sila perfect, applicable pagyapon sa command nato karon na kumutahod ta nila, muhatag ta og obedience in a way, masabta nato later what it would look like, na ay nindot gahapon na blessing for our life. And so we should, kay naa man gyud ni kabug-aton, no? That we should tagaan nato sila og kabug-at, no? To them. Another way to encourage us, if naata sa dysfunctional families, with dysfunctional parents, the Bible is full of dysfunctional parents. Nagsugod kani kang Adam o kang Eva, na nakasala sila, naa sila anak, ni si Cain, na mooy mismo ni patay sa iyang kagulingong igsuon. Naata sa Bible na naa si Abraham o si Sarah, no? Na-engage sila sa mga immoralidad, bakak, no? And then, yet, nakita nato na naay grasya ragapon sa ilang pamilya. Nakita nato si Isaac o si Rebecca, naagapoy manipulasyon, naay mga deception, bakak, naay mga favoritism sa family, and yet, nakita nato na naagapoy nindot na outcome sa mga anak o para sa ginikanan. Tungod sa ilahang pagtuo sa Diyos, gigamit sa tanan sa Diyos, no, for work all things for good to those who love Him and are called according to His purpose. Pero unsa man ang usa ka best example ani? The best example is naa kang first Samuel chapter 14, 19, and 20. Kaning mga chapters, no? The story of King Saul and sa iyahang anak na si Jonathan ug sa iyahang son-in-law na si David. Kinsa man ang dysfunctional parent dinhi? Si King Saul. Ug makita nimo sa 1 Samuel 14, for example, na naay usa ka giyera na panahon sa Garbo o sa kuan pamaagi ni Saul, na siya gihimo na pledge and promise, walay maski usa sa akong sundalo mukaon
before amo to ning mapildi ang kanina atong kontra. And ang iyang anak na si Jonathan, wala nakadungog ani, wala nakabalo ani, nakakaon siya og honey. And then, pagkadungog ni Saul ana, giingnan niya sa iyang anak, patyon tika. Og patyon yun data siya tinuon sa iyang anak, if wala ni-intervene ang uban na mga sundalo. Niingon, Saul, Haring Saul, si Jonathan bi ang dako kayo gigamit na instrumento sa Dios para makatagaan ta og victory, no? And yet makita nimo ing ana siya na klase na ginikanan, willing to kill his own son sa dili mao na mga promise. Makita na po na nimo sa kapitulo 19 sa 1 Samuel, ingon diha, unya gisugo ni Saul si Jonathan ug ang tanan niyang alagad nga patyon niya si David, ang iyang son-in-law, tungod sa jealousy, tungod sa fear and insecurity. And so nakita din nimo, apan gimahal gayud ni Jonathan si David, busa gitagaan niya warning si David ug wala natuman lugar. So in other words, makaingon ka, nagsupak man si Jonathan, wala man ituman si Jonathan sa command sa iyang papa. Nakasala lugar si Jonathan dinhi. And mo na atong realidad na I want us, because we live in a world na daghan gid kayog dysfunctional families and parents. We can learn from our brothers here that makahatag tag-honor sa ato ang mga ginikanan. Unang-una, by honoring God first. Usahay sa sitwasyon. Mahatag na itong honor ang atong ginikanan, dili sa pagtuman sa ilang gisugo nato na pabuhaton og sala, kung dili by trying to help them, to preserve their honor, ug tabangan sila na dili sila makabuhat sa daotan instead that will dishonor God. So, katong gibuhat ni Jonathan, nawala niya gituman o gipatay niya iyang best friend, ang iyang kagulingong brother-in-law, ang son-in-law, is natabangan niya, ni-obey man si Jonathan first kang God, gi-honor niya si God, gitabangan niya si David, o gitabangan niya iyang amahan, na dili makabuhat ana na sala. So, that's something na we can also learn. That if naaman tay dysfunctional parents, dili man pasabot tumano na to tanan kay mo man isulya tong affection. Baski ila kung iyano kung ingnan or suguon lugar na buhaton na dili man na tama, ako lugar gyapon nang buhaton tungod ani. And rest assured, again, the word of God is perfect, His ways is perfect. This is the wisdom and the way of the Lord. Kung sa uban na mga butang na dili sala ilang i-ask kay mo, bahala, lisod pa rin nimo kontra gusto nimo, by all means, tumana. Pero if it means, papilion ka, whether you honor God or your parents, kinsa man unahon, you can honor your parents by honoring God first. Ang ikaduha na to makita here, in terms of gleaning something precious sa ilahang kinabuhi of having ehemplo of this dysfunctional family. 1 Samuel 20, 41-42. Unya, usa sa pinakasakit na scene here, na na-realize ng yun ni Jonathan sa daghan na kayo inkwentro, bangi ni Saul ug ni David. Seryoso na yun si Saul, na patyon na yun niya si David, di na magpapugong, dili na mapugngan. Unya, niabot sila sa realizasyon, ug mo ni ang sad kay na scene at the end part of chapter 20. Unya, naggaksanay sila, ug nang hilak ning duha ka mag-igsuon, kaning duha ka best friend, labihan gayod ang paghilak ni David. Unya, this is the last part, makabuak sa kasing-kasing ba? Nilakaw si David ug si Jonathan mibalik sa lungsod.
Sometimes that's the reality, no? Na the dysfunctionality of the families would result in magbiak ang pamilya. That it would result in this way, no? Na sa pag-try nila og honor o try nila og obey sa ginikanan nila, the only way they could continue to do that is to go their separate ways. And so yes, naagi day bugat na consequences ang sala, ang kuan ani. That's why maghatag gyud tag insakto na ano pod para sa mga parents to children next week. Karon as children to parents, this is how we should. And take important lessons, no, from them. Natahod gyapon nila si Saul maski daotan ang nabuhat, sakit kay ang gipangbuhat, naghatag gyapon sila insakto na pagtuman og pagtahod kang Saul. Makita nimo later in 1 Samuel 26, David, no, ang son-in-law, kapila siya na tagaag oportunidad na baslon niya sa tinawhanon lang na pagbalos. Pwede na niya humanon ang problema. Pero sa iyang pagtahod sa Diyos, gitahod niya iyang father-in-law o kanino ang pagsunod o pagpasidungog sa atong mga ginikanan, wala magpasabot nga wala nat kita magbutang sa mga insakto na boundaries, utlanan sa atong relationship uban kanila. So yes, if life is in danger, if naay mga kanang sins, horrible sins na gina-involve, insakto ra gyud and right, and we can still continue to honor God and our parents even if magbutang ta og boundaries, even if kailangan mo ano, and that would be it. Though it still is a very painful, heart-breaking incident na makahilak gyud ta, makahilak gyud ang mga igsuon ana og mabuak gyud og maybe habang buhay i-carry na pain. If you think about it, David and Jonathan, wala na sila nagkuyog after ani. So you see, wala gyapon di tay lusot maski naatay mga ginikanan na dili gatuman sa Dios or dili nila ginabuhat ang insakto. We can still honor and we should still honor and respect and obey our parents. Now, if para ni sa tanan nato in all stages of life, how can we do this? And mo ni ang atong ikuano, we'll close with with this practical ways on how we can apply this. Number 1 man to ganina, kung natay dysfunctional parents, kani number 2, unsaon nato in all stages of our life. Kita tanan ni agi ta pagkabata, gamay, but mga gagmay edad. How can kita, if naata karon mga bata na naminaw ani, you are young child right now. How can you honor your parents? Well, number 1, God wants you to obey. Klaro kayo. Sa kanina age in life, no, if you're a young child, you must learn obedience sa imong mga ginikanan. Kaon na, tulog na, pagtuon, no? Buhatay mo assignment, daghan kayo ways ang pagtudlo sa mga ginikanan ani in teaching us to obey is naa sa pulong do or do not do. Ayaw, buhata, ayaw ni buhata, no? Ingana ang mga pagtuon nato. And you must learn to obey, no? In a way, young child, na dili mo diretso ka og tuman. And kung mo-obey man ka, naasa in the attitude per me sa imuhang pagtubag, sa imuhang pag-respond sa ilaha is naagyoy honor, naagyoy respect. No? And so this is part of parents teaching their children. Sa among panimalay, naaragyod mi usa ka balaod na kabalo sila madisiplina ang akong mga anak. Kabalo akong anak, kabalo akong son o akong daughter ani. Mo gini akong natudlo sa ila since the age na makasabot na sila so good. Dylan, Gwen, the only times Daddy will spank you, will discipline you
if you disrespect and disobey your mommy or your daddy. And tanan anak lugar, mubalik anak. Maadto mi sa mall, kita siya dulaan, daddy, palita na. Muingon din ko, sorry nak, ayaw lang. Tanaw lang ta. Sugod din og wild, no? Sa tanan bata gyud anak kung di makuha ang gusto. But I have to teach my son how to obey. And so muingon ko sa iya, Dylan, di ba nag-talk naman ta? Daddy already taught you that if you throw a tantrum, it will take away your joy. Look, happy kita before this. Now, kung mag-anak ka because you just don't get what you want right now, Daddy didn't say we will not have a toy later, no? But then, what are you doing? So I always go back to, what are you doing right now? Are you obeying Daddy? Are you showing respect to Daddy? And pag-ingon siya, dili. No, I'm disobeying. So what will happen? What will Dad have to do if you disobey Daddy? Discipline. Okay. Are you gonna obey Daddy? Sahay dili gyud. Let's go. Let's go to the car. Let's go to where? And then mabuna lang gyud. No? And so Dylan grows up knowing the joys of trusting his dad, even if sa iyang mga moments na dili siya ganahan, and that would be something that precious. Young children, this is what God wants you to do. Obey your parents. Learn to live life in growing trust and obeying your parents. This is the best for you. You speak to them and treat them with respect. Ayaw sila basta-bastahi. No, unsa may pasabot anang naay mga naamon ko na inatendency sa kagamay na bata na murag ilang i-take lightly. Remember, honor is to give weight. What is the best example ani? Ingnon nimo, tulog na. Later, wait, di ba? Murag iyang dali ra kayo pahulaton ka or ingnan karon na, now na, kaon na. Later mommy or di gagali ka tubagon. No? So you have to again, young children learn. Na kung unsa isulti sa imong parents, learn to obey and take it seriously. Do obey right away. No? So usapon na sa among kuno, okay, when are you supposed to obey? 5 times, 3 times? Does mommy have to count down? And dagan kay ginikanan, no? 10, 9, 8, 7, 6. Oh, mag-launch na rin ang rocket. Pero ang ginatudlo atong ginatudlo sa atong mga anak is, di ba? Don't take mommy seriously up for 10. Don't take mommy seriously 9. Don't take mommy seriously 8. Aya na din sa 1. 1 and a half. 1/4. And then, aya na din ka, go kog bakos. Aya na magkandangan. No? So, we have to teach as well ang atong mga anak to take their parents seriously. Not to take them too lightly. Another way that you would do that, maybe unconsciously earlier when Dylan was still 1 or 2, is that G would always pass the responsibility of disciplining to me. Daddy, si Dylan, dili mo maminaw. Daddy, per me, anak si G, na siya habit of doing it. And so, Dylan learned that when it came to Daddy, minaw siya right away. But when it came to Mommy, pwede niya, unya-unyaon, basta-bastahon, no? O dili mo tuman. And then, one day, nangyong ko kanji, kaya reklamo man si Gina, kung ano, mutuo man na si Dylan ni mo, dili sa ako And ko, how have you been teaching your child? Ginaingnan na bitaw ka na ayaw na, buhata. So, then, dapat usata as father and mother. We should be teaching. And if the times na wala ko, you have to teach Dylan to obey you and respect you. That's what I do when I'm around man for you. No? So, that's what we do. And next lugar na yun would be, one way to give honor is that you shouldn't grumble, you shouldn't complain sa mga do's and don'ts sa imong mga ginikanan. Learn to trust them and obey. Now, if we're now older and you are now a teenager, how can you honor your parents? Well, you can honor your parents in the light of Philippians 2:3-8. No? Do nothing
from selfish ambition or conceit. Pero in all humility, no, i-count others more significant than yourselves. Tanawa, dili lang sa imong own interest, but sa interest sa uban. Kabaw ka nga, no? Teenagers is the age where children begin to realize na uban aspeto na sa kinabuhi, mas maayo na ta kaysa atong ginikanan. And if moabot ko sa punto na, I'm better than my daddy and mommy. They don't know any better. I go to my friends and bitaw, mo na akong yango-yango, mitanan. Poabot ko sa balay, akong smulin, akong papa, mama, old passion mga ka, you don't know what you're talking about. Right? And that would be, no, na filled ta with conceit and pride. But the Christian way, remember, teenagers, God gave you your parents. They did live in this life longer. Naamang insakto na, although sumuna na, pabalik na may, kamo padulong pa lang. Pero tinuod man sa yun na. No? And so, we should see, no, na if dili lang akong kagulingon atong unaon, but for them, then as teenagers, we could actually also continue to honor our parents, kano man, by understanding unsa na ilahang ginabuhat, dili na sayon. Do you wonder why sa gihatag na motibasyon sa Dios unsaon sa ginikanan pagpadako pagtudlo silang children, daghan kayog motivations, no, to do it? How we ganong we should honor and obey our parents, dili man siya sayon na trabaho. If you don't understand that your parents will have to wake up every day early, go to work, run the business, do whatever it is the job, no, manual labor and everything, blood, sweat, tears, just to provide, you would start to take it for granted. So one way to honor your parents is dili nimo, try to understand. No? Get their story. Tell them, Dad, what do you do? Mom, what do you do? Help, no? Makasabot ka, makahelp sa imuha. And so you would know their history. One thing I appreciate sa akong dad and mom, even gamay pa mi in teenager years, ginatudloan min nila, ginatstoryahan min niya sa iyang history. No? And it's made us realize and really not take for granted among life. Na niabot niya ani sa sitwasyon, dili tungod, no, nagpahayahay lang sila, kundi nikayod gyud sila. Nikayod gyud sila. I've never experienced having to work to study as a working student. They have. No? And so, mo na akong makita, honor your parents, sabta sila gikan, sabta na dili na sayon ilang ginabuhat, and take responsibility for your family. I have a mommy, single mother siya. Hilak ng hilak. Usa lang gid akong paampo na akong anak maka-realize siya and to take responsibility sa balay. No? Na magtabang siya sa ako, maging responsible siya. Dili niya sayangon ang iyahang ginakuan karon na magbagsak-bagsak siya. So, that's something you can honor your parents. Take responsibility sa balay. Do well with the responsibilities that you have na naa sa imuha karon, teenager. Next is, you can honor your parents by accepting them and thanking God for them. Yes, even in the areas na kita na gyud nimo, uragwa na gyud niyo, mas maayo na gyud ko nila. Accept their weaknesses, their strength. Thank God for them. Gihatag sila sa imuha para kanimo, para sa imong kabutihan. Thank God na ang Diyos perfect. Give honor to your parents na dili nimo sila panglaiton sa imuhang at mga amigo o amiga. Speak to them, speak well of them. Show honor to your parents kay maminaw ka sa ilaha. Though, yes, naana kay sugod na mga pamaagi, paminawi, tagai og kabugaton ang ilahang ginasulti. Seek their wisdom. Seek advice, not just from your friends, but primarily sa imuhang daddy and mommy. Tagai sila og kabugaton og insakto na atensyon na storyahon sila.
Teenager man gud, ang conversation ani usually sa mga ginikanan or sa mga balay is, "Dong, nakaon na ka?" Unsay, "How was your day?" Okay. Kuan ba? Tarong talk to them. So, just like you would, no? If these are people you count precious and have actual conversation. So, how older children can honor their parents. Kita, karon mga adult na ka, 18 years above. Makita nimo na nagsugod na tagtrabaho, graduate na ta. And naay kausaban. For younger adults, we can continue to show honor to our parents by, even though magsugod na ta, nagpuyo na ta sa maybe another apartment or nagsugod na ta og earn money for our own, making decisions for our own, continue to seek advice. Seek the blessing in making your decision. No? Put weight to their unsa ilang isulti. And makita gyud nako ni sa akong dad is that's one of his love language and ma-appreciate gyud na niya. Mugawas gyud na sa among conversation that he really appreciates even from his siblings na they would come to him and ask advice from him. And I saw that na because I'm just thinking on, di ba? When I asked my wife, how do you show honor and respect to your parents, man, babe? Ano siya? I think of how I can, unsa ilang need. How can I show love to them? And so, for my wife, ana siya, I make it a point, tawagon ako, magtawag or mag-call ko sa akong parents regularly. Because, moment ihang nakita na expressing love and unsa pod ang way na ma-appreciate pod sa ihang parents ang ihang time and attention and chika-chika lang na sila bisan unsa. And so, nakita na ko na if now we're an older adult, we could give honor to our parents by teaching their children, our children, to give respect and honor to their grandparents. And the way I do it for my children is, Dylan, Gwen, do you know your ama, your lola is my mommy? No? Lola is your mom's mommy. Ama is daddy's mommy. You should respect them, okay? Just like you did to daddy and to mommy. Shall obey them, okay? No? So, ginatudloan ako sila, akong mga children, to respect and honor my parents. If, as older adults, we can continue to honor God by making sure they are well taken cared of. No? Maabot sa punto where atong parents, maabot na gyud sa edad na maglisod na sila, then it's really the way we can honor them. And that will be just right according to our faith in the Lord. Now I'll close with this. Kita, mga anak sa Diyos, ang atong mga ginikanan, wala na sila ni get in the way of God's plan for you. Plano gyud na sila sa Ginoo, nagihatag sila kanimo. So yes, this would really be the picture idea. There is a big one here of forgiving, of forgiveness. The sad reality na even kita, mga anak sa Diyos, dili ta perpekto sa pagtuman sa atong amahan Diyos. Dili ta perpekto sa paghigugma sa ato ang ginikanan ug pagtahod ug pag-obey. But unsa ato ang permi mabuhat ug mag-go to the Lord every day, makapangayo tagpasaylo, makahinulsol ta sa atong sala, makabiya ta sa sala, kaya man tang gibuy-an na, and we can continue and start fresh today. The blessing of the Christian, usag yun, is that we have a God of new beginnings. Each day, ang iyang grasya, mabag-o. Kung ihatang pasayloon, iyang ilabay ang atong mga sala as far as the east is from the west. Way kahumanan. Iyang kalimtan, iyang i-blot out ang ato ang record of sin with the blood of His Son, the Lamb that took away the sin
of the world. So yes, we can. Though na ay sins involved, ongoing, lisod, heartache, heartbreak, and that's really the painful consequence of sin. Yang matwist, ma-pervert, mahimo into a dysfunctional, what could have been a normal, functional family. So even in the reality of dysfunction, we can continue to love God, honor God, by honoring and obeying our parents in all stages of life. Magampo ta. Ginoo, salamat Lord, na ikaw ang amoahang Diyos, Amahan sa langit, the perfect Father. And we see in Jesus Christ, the perfect Son. And nakita namo ang perfect love between what a daddy, what a son should have between them. Perfect communion, perfect love, unity. Because of there is absolutely no sin, Lord. Wala gisa sin because ikaw ang thrice holy na God. And kami, Lord, na maging more and more like Christ. Mo kaniya mo ang aim, among gusto na yes, we've natestingan na namo, Lord, ang alain pamaagi. Ug ni-end yun na siya kung walay pagtuo, sala yun. And it has damaged really our families. Amo man silang ginahigugma, pero kami na noon mismo nakabuhat sa mga butang o nakasulti sa mga butang na nakapasakit. Nadungagan na noon ang sala pagyud. But thanks be to God, imong gi-offer sa amo tanan dinhi karon, Lord, ang forgiveness. Ug ako kamong i-challenge karon. Duol naman ang Mother's Day. Pero dili ta makulat. Duol naman ang Father's Day, Grandparents' Day. Di ta maghulat. Di ta magsalig na nay ugma. Ang gihatag man sa ato is karong adlaw. So kung unsa man na naa pa kay ongoing unsa or na kay ginagunitan pa sa imong kasing-kasing na sakit para sa imong ginikanan, nasakitan ka, akong challenge sa inyo, forgive them. Honor them. Think not just ikaw, but para sa ila. Think back, giun sa kanila, when you were a baby, the sacrifice they made, the things they did for you, di man tanan pangit, di man tanan ngilad, naamay nindot. Think on these things. Hunahunaa unsay good, noble, true, pure. Think on these things. Talk about these things. Find ways. Kung unsa man ka na season karon, young ba ka na child? Teenage ba ka na child? Younger adult ba ka na child? Or older adult ba ka na child? Honor. Give honor to your father and your mother. And by God's grace and promise, He will do far more than you can possibly think and imagine. He will supply what you need, even that, to be able to honor them and to give honor and glory to God. In Jesus' name, amen and amen.